Wa na unta ko'y kahasol karon sa kong pagpuyo. Bisag mga dagko na kami o mga panuigon og sa kong bana. Kaya ang tulo na ko ka mga anak, tuwa naman sa gawas magtrabaho. Nurse, usa engineer, usa na sa barko. Hayahay na unta kaayo ang among pagkabutang. Kay magsigi man og padana mo og allotment ang akong mga anak. Sa pagkakaroon nga hapit na ang tingbukas sa klase, ni ana karon ako mahasol ning akong bana. 72 anyos tagoy panuigon ning akong bana nga si Benito. Igo ra sad ning nakatapos sa elementarya. O ganong nahasol man ko, mao man gud ni ang mga panghitabo. Benito! Benito, marikara! Oh! Ngano ka ba diya, Ay, Masay? marika! Mura ka nagpanawag og come here, ngano ka? Hilom na, Benito, ay! Maay ka na akong toyo. Ikaw ay, wag kagila ang gihuna-huna da. Oo, unsa man di ay. Kita na lang kung duha din isbay. Bisag mag-wrestling patang duha. Makahimo ta, way sa gabal. Oo niya, makahimo pa ka ha, Benito. Nga mapiko na malanggani ng ganang tuhod ni mo. Oy, mapiko og maglakaw. Pero og magluhod, piko nandaan. Apoyo diha, ay. Tiguwang ka na, Benito. Lakip ako tiguwang na sad. Muranig sapa ang ako, naughan na. Na may daghang padangog. Nahilam na, Benito, ay! Salig ka lang baya. Pero unsa may atong kahadlukan, Masay? Kita na lang duha dinis bay, sitting pretty ta. Murag mga pensionados apag, ha? Gibuhi na lang ta sa atong tulo ka mga anak. Unsa ka baya? Ha? O di pa ni ko atong kapahimusan ng panahon samtang buhi pa ta, ha? Habang may buhay, na ay lagay. Na, pataka lagkanta diha. Niya, kinimoy tanaawa, niya, Sa ba na, kadaghang ba mga retrato, anak? Ay, mga postcard kini Benito. Postcard! Postcard? Sa unsa, Masay? Ay, postcard good gikan sa itong mga anak. Gipadaan nila. Ani asay dollar. Ano ba? Bibi, tanawa na ta, Masay. Uy, yun na unsa man ng isda, Masay, butanding ni sa Oslob. Usa may butandig sa Oslob. Oy, kuan na, maunay dolphin. Dolphin? O, dito na sa Florida. Ay, mao ba? Dolphin din eh, nakabag-butanding. Uy, kini, dagat. Uy, beach resort. O kadaghan nga ligo sa dagat. Nagbikini lang. Di ba ni ang Lilihay Beach sa Pasil? Lilihay Beach ba, oy? Waikiki Beach na sa Hawaii. Hawaii. Ah. Mga babae nga nag-two-piece lang. Aw, sa Hawaii din eh. Ninduta. Buat niya taan eh, ha? Yun, kini Masay. Lindugon man nino sa Sibunga. Ay, Sibahan na, Murag Castillo. Sa Lindugon, Sibunga, yun sa ilang kapitan, Gloria Ricaborda. Ay, di na sa Sibunga, oy Benito. Ikaw ay pataka ka lang kida. O, asam din yung dapita, ha? Berhen sa Lourdes na. Mauna diha ang diha ang mahal nga berhen nga nagpakita sa mga bata. Ay, mao ba? Kini, unsa man sa ni Masay? Di ba ni Puente Osmeña? Hilom da Benito, oy! O sabay Puente Osmeña, oy! Oo, sabi din dapita. Sa Paris ka na. Niyam lagi fountain nga nagagas. Nga, naidaghang mga sensious fountain. Mauna siya diha ang 3 coins in the fountain. Ay, kanang 3 coins in the fountain. All are seeking happiness. Torn by 3 happy lover. 3 queens in the Valentine. Hilang Benito, ay, pataka ka lang kanta diha. Oo, niya, unsa pa ng ubang postcard, Debbie? Unsa pa ng ubang? Ay, daghan ni Benito. Ah. Ay, kayahay nagit sa tungtulog ka mga anak. O gimingaw na baya ako nila, Benito. Oo, ako Masay, ang ako lang nalipayan. Nga bisan sa kong kakabus, bisan sa kagamay sa kong grado, igo lang nakagraduate sa elementarya, pero nakahimo paghihapon ta pagpalampos sa tungtulog ka mga anak. Karon mana, sitting pretty na lang ta. Yahay patas bombero. Ay, pasalamat lang kita sa Ginoo, Benito. Nga nakalampos ang atong mga anak, bisag wa kay grado. Igo karanggong nagkagunit sa imong dunggan. Mo na'y pagaingnon Masay, ngang paningkamot, kinanglan nga ubanan gyud nimo og mga pagampo. Kay bisag mag-unsa ka pagkamas, unya ang ginawa diha nimo, nothing ka, ha? Mura ka lang naglutaw sa hangin. Kay nag-ingon magud ang Ginoo, you can do nothing without me. Ha, nga wag itay mahimo ugwa siya, di ba? Tinuod gid ka na, Benito. Ay. Dali na Masay, dali na. Tiyo sa ka ba, oy? Ikaw na magpagilok ka magit sa kong siko. Gilukan day ka. Ay, sa man di ay, mamuo man ay akong weakness. Naku ba ang liog ni mo imong weakness? Nadaghan, oy.
Bisag ilawom sa kong dunggan. Weakness man ako gihapon. Ay, iyo na paragod Benito. Klarohon tagod ni. Unsa ba Masay, ha? Pila na ba rin pangidaro nimo, ha? 62 na. Ikaw, 70. Am I correct, Masay? Husto kagyod Benito. Wa kagyod masayop. Ay, may tingaling mamahuway na lang ta ng butang nga Benito, eh. Wa na gyud tay, mahimo, oy. Magtinutukay na lang ta. Masay, iswaya lang na to, eh. Base na di ay, makapupo batag hinog nga kay Mito. Puyo da Benito, eh. Ikaw ay game kagyod kaayo da. Unsay game, ha, Masay? Game good. Game mo ta. Ano siya? Og unya, may nabantayan ko sa kumban ang murag usahay, magmahay ni siya nga wa ginakabot nga kinaadman. Kutob ra gyud sa elementarya. Mga dahi adlaw nga nabantayan na akong akumbana nga murag mibalik og eskwela sa elementarya. Here we are. I am Pipi, I am Pilar. Bantay Sid. Wow. Oy, Benito. Masay. Lagi pang yaw-yaw ni mo diha. Nahinumdum lang ko Masay sa kong pag-eskwela elementary. Mamo na among libro kaniadto nga Here we are. I am Pipi, I am Pilar. Bantay Sid. Wow. Pero karon wa na kana Benito oy. Lain naman sad. Unya sa akong pagka-elementary Masay, dunag ito'y sungbok nga do ka buok. Karon wa naman sad. Amo na nakalahi ka di adto Benito. Hay. Oh, ano bang nang hay ka man diha? Ha, Benito? Nagmahay lang yung ko Masay. Nagmahay yung ko nga nung wa ko mong padayon sa kong pagtuon. Wa unti siguro abogado na ron ko. Parehas ni Attorney Ropil Banyo kung ni Attorney Alan Piloton. Has kang mahayag yun ako eh. Nabuang magkukus babae, God. Labi na diya nimo. Ay na lang pagmahay Benito. Total nagkatuman ka ba sa simong katungdanan sa imong pagkaamahan? Napatapos ba nimo ang imong tulo ka mga anak? Pero bintahan na gid unta to Masay. Og mi padayon pa ko sa kong pagtuon. Wa unti siguro og judge na ron ko. Hilom diha oy. Judge good town. Judge sa manok. Kuan Masay, nindo taon tag nabugado pa ko eh. May nakang isinggit og objection, Your Honor. Ug unya og nabugado paron ko. Wa unti siguro ba nagkining akong stepping stone, ang akong hagdanan nga mahimong moapil ko sa politika. Wa unti siguro karong maabot eleksyon, mudagan pa ko pagka-board member. Ay, lamda Benito, oy. Padungog-dungog sad ka da. Nahibaw ng tanan, nahibaw na. Nindot unta to, nakatapos ko sa kupagtuon, ambasador na untarong ko. Puyo, Benito, puyo. Ay, sa'yo ba tao ni mong nagdamgo, eh. Adlawan pa ron. Puyo una diha. Wa ka na'y panahon. Og sarilo ka pa. Alas 4 ka na sa kahaponon. Hapit ka na mo salop. Kasabot ka ba, ha, Benito? Kasabot ka ba? Tuhe! Bisamot ang pagmahay sa kumbana sa dihang didto mi sa usa ka mall. Og nahimamat sad sa kumbana ang iyang kauban kanhi sa elementarya nga si Jorge. Oy! Benito Bart! Oy! Jorge! Ikaw ni, ha? George sa karon. George na. Okay. Abi ni mo, abi na kung nakalimot ka na nako. George! George, Okay, dato nako, mo nang George sa karon. Dili George Rama, ha? George. Halos wala ko makailan mo, George. Ang Amerikana ka banggod. Mo ni ako prosesyon. Profesyon karon, ha? George. Tinuo ba ni nadunggan ako nga abogado ka na? Abogado ka na, Torni? Yes, part. O ikaw, unsa ka naman, ha? Doktor ka na ba? Mao man imong pangandoy nga mahimo kag sama nila ni Dr. Picking Lim, Dr. Isidro Piña, Dr. Elmer Habagat ug atong imong cardio kinsa tinga na to? Si John Biola. John Biola. Dr. John Biola, di ba? Bisag abrolaryo part, wag yun. Kotor bang ko sa elementary. Ha? Wali ka mo padayon sa imong pagtuon, ha? Wala lagi part. Mamaw nagmahay ko sa kong pagkatao eh. Ay, yun na pa day, Torni.
Ako din ni Mrs. si Masay. Oh, hi, Marciana. hi. Hi, Mars. Hello, Sad. Di ba taga Cordoba ka man? Nakatagaan Oh, lagi. sige ko kanto dito. Ah. Abi mo, paborito kay na akong bakasi diya sa may Cordoba. Cordoba. Kanang unahan sa kalunasan. Dili, kanang kauswagan. Kauswagan. Ano diya? Uswagan ka layo. Asa to'y pangalan Ikaw, to dito? uswagan eh? dito sa Kat- Cordoba. Katong Buwagsong, kananan ko dito. eh? Buwagsong, Buwagsong. Dayas. O, Dayas. Dayas. O, kung lami kayo din ang mga bakasi. Mao nakatulo taon ka buk. Anak, tungod las bakasi. Mao ba? Ikaw pa pinito. Kaon ka bakasi? Butanding rin ako sa uslob. Gahi ang panit. Yun na, attorney. Kumusta naman mo pag-abogado? Daghan ka nagilabanan. Nag-abot mo sa attorney Banyok sa korte. Huwag mo pa may mag-aabot ni Atty. Banyok. Pero ganahan kay ko na mulaban ni Atty. Banyok sa akong nadungog. Tungod kay with feeling yun na yung pagpangutana sa iyang mga konsekwente. Iyang mga iyang gilabanan. Nya mo cross-examine siya nindot kay pabinaon. Mao ba? Pero wa pa may magkaabot ana. Wa pa lang. Basi na lang, basi. Say, daghan na derong kagilabanan no nya nakadao ka. Doon na po'y kaso nga gihuptan karon part binito, ang silot ana kamatayo na. Mo ba? Kamatayon mo isilot? Pero may apilar me. May apilar. Ako'y naghandle siyang kaso karon. Oh. Pero okay na. Ang nakagawa sa bilangguan part. Akuan lang noon, ang yang silot sa una kamatayon. Oh. Karon life sentence na. Magyapon attorney. Ug unya, dihay gabi nga nakalitan ko sa kumbana. Kay ako ning naabtan nga diha ni sa may bintana, nanampiling ni. Murag lahom kaayo ang gihuna-huna. Lahom gid kaayo. Nagmahay ako sa palad nga naangkon ko. Nagmahay ako sa silot nga hilabihan. Nagmahay ako, hay. Nagmahay Dito. ako. Uy, ngano ka ba, uy? Nagsige ka ba lang ko diyag panghupaw? Nausa ka, habi nito? Masay, may panahon pa. May panahon pa habang may buhay. Ngano ka diha? Unsa ba ka nang gipangyaw-yaw ni mo diha? Naunsa ka? Pila na rin akong edad, Masay? 72, dili ba? Oo, 72. Nga naman daay binito. Makaabot pa ko, Masay. Makaabot pa ko. I'm still alive. Sud sa na po katuig. O 15 ba katuig. Ngano ka diha? Unsa ba'y nasoda ng imong oha? Masay, karong abli sa klase, magpa-enroll ko. O eskwela kog balik. Unsa? Unsay mo eskwela kag balik, habi nito? O Masay, first year high school. Na, gibahak na. Hastilan! Wa mo ko'y problema sa gastuhan sa eskwelahan. Naaman ang atong tulo ka mga anak. Mo gasto man na sila nako. Mong magpa-enroll ko karong ablis klase. Pero Benito, tiguwang ka na taon, uy. Unsay tiguang? Mukuha ko kabugasiya, mag-abogado ko. Pero magkaabot ka pa ka ng idara, Benito? Nganong di man Masay? Tanawa si Enrile, 88 na. Pero okay gihapon ang pangutok. Unya ako, abogado ko. Tili mga 85 pa akong edad, abogado na ko. Tiguang ng lawas pero hait pang pangisip. Unsa ka ba, oy? Basta mo eskwela kog balik. First year high school, mag-abogado gi ko. Wasa gani siguro og masinit president ko. Ay, hilom in town, Benito. Magkango ka na ni anag mag-abogado ka, ha? Matog ka na lang tingali sa eskwelahan, anak. Basta karong ting-ablis klase, Masay. Magpa-enroll gi ko. First year high school. Naidaghang kwarta, mag-abogado ko. Boy no, Benito. Oh. Tugutan na to og maabogado ka na, ha? Granting without accepting. Og maabogado ka na unya. Naakay magpalaban nimo, ha? Naakay mo kuha nimo nga magkamuta-muta naman lang yan ang mata nimo, ha? Wag yapoy kapuslanan. Useless kasabot ka ba, Benito? Useless. Masay, usare akong tumong og mag-abogado ko para panglapida na laning ako. Kasabot ka ba, ha? Panglapida. Aron sa ibabaw sa kong lubong, ayaw kalimot pagtanom og mga pulong nga nagingon in memory of the late Attorney Benito Mirasol, who died for the love of his country and fellow men.
Ka-proud ako anak mamatay ko nga nanakoy title, attorney. Mo kini akong pag-eskwela, ha? Oh, mo ni pagaingnon nga panglapida na lang masay, panglapida. Hay! Mautaw ni ang nakahatag na kog tumang kahasol. Dili na bagyod papugong ang akong bana. Mo eskwela gyud siya. 72 anyos ang iyang edad. High school, first year. Panglapida na lang kuno. Usa man og kamoy pasultihon. Unsa ka kumangka ning akong bana? Tumanan ko na lang kaha. Ang ako og makaabot pa ba ni siya og college? Unsa man og kamoy pasultihon? Masay. Niya sa da. Hi, hello, Berteban. Hello. Ngayong adlaw. O sa tanan nga nagpamati ka Tanan. apari to hulo. Oh. Sa RMN. Oh, Tatak mo, itatak mo. Itatak mo. RMN. Walang paligoy-ligoy. Radio mo nationwide. Nationwide. Sige. O ni Kagawad Lovin di Yonson. Gawad, thank you kayo ha. Ni Agri Abad, na Disitan, Kapitan ni Edwin Quiapo, nga sikat kay Des Miglanilla. Si Masay atong sender. Masay. Tiayon mo ko na sila Benito, pero dagko nag-edad, iyang banas, 32 na, si Masay, 30 na. Pero doon na sila itulog ka mga anak nga napatapos gid nila sa pag-eskwela. Doon na sa gawas, nurse, engineer, ang usa na barko. Nakaron ang iyang bana, elementary ra ko to, graduate. Oh. Unya nangandoy pagyud nga kuan. Oh. Nga karon mo eskwela ang iyang bana sa high school nga 72 na edad. Ay, Naingon tao ng asawa, ang gusto ra magwapras kang attorney Banyok nga Ropel nga abogado. Bugado gi iya. Oh. Di na sa Mo na kabi. ingon siyang bana nga tanawa si Enrile 88 na. Kaabot pa ko ana. Ay, di ay. Bright pa kayo, hait pa kayong pangisip. Mo nang ningon sa Masay nga, wala lagi magkango-kango na lang ka. Sasagi na lang, panlapidan na lang nga. Oh, sige lang nga man ka ika-afford yun, di ba? Naman, mugasto mga mga anak. Magasto man, pero- patilawa sa taon. Tingalig, nagkuhan yung taon na siya nga, wa siya makatilawan ng kuan na, kanang graduha, kanang pag-eskwela, gusto siya mo tuon, tingalig yun. Gusto siya mo eskwela. Total, na maikagasto. Naay kagasto. Tagi na lang siyang gusto. Oh. No, wa pa sa ribaw, di pa siya kuhaon sa Ginoo. Oh. Makaabot pa siya nga mahimog yun siyang attorney. Oh. Kung gusto yun siya, no? Oh. Ganahan mo Bisag- yung si abogado. No, bisag way magpalaban, ang iya nga, nanay mo suwat Abogado rin lapida. siya. In memory. Attorney. Oh, delete attorney. Nga, Bitaw, kanang tingali baya kung maunay magkapataas ang kinabuhi. oh. No, di na to mahibawaan ba? Kaya ma-inspired siya ng iyang gibuhat. Nga nag-eskwela siya, nga happy siya. Oo. Oh, happy siya sa iyang gibuhat. Di siya magbagulano. Diya gato elementaries labangon ba to nga tiguang na kayo. Kuha to, gi-feature mo to sa TV. Nga ko ang Oh, eskwela tiguang to mobile, gihapon. eskwela first grade ba to? Second grade ba to? Dito. Piti tiguang nga na. Ako gani untar, gunahuna ko may eskwela. Sige, ato adult. Adult education. Sige na lang masay. Bitaw, masay. Tugutin na masay. Oo. oy. Naman ka mo'y kwarta. Yan na lang gud, ang kuwan sa kinabuhi. Gustuhan mo sa inyong anak. Usa pa man, total, wa naman may kuan, wa naman may gibuhi nga mga anak. Ihatag na lang na, kaya malipay siya anak. Oo. Di na to mahibawan nga makatapos gid siya. Oo. Di pa siya kuhaon sa Ginoo. Nya mutaas-taas pa ang Taas pa ang kinabuhi. kinabuhi. Oo. Di na to mahibawan, ihatag. Sige masay. Ano lang, salamat sa padangat itong tulumanon. Kono ko ang pasaltihan. Subscribe to Dramaturgo.